DJ Romski on the mix. Hoy! Ikihati ka! Ha? Anong ikihang kunin mo? Ikihati ka! Kaya imo ang kabaw, imong gikot sa akong kural. Kaya naguba akong kural. Ha? Wa man na ako gihigot akong kabaw sa imong kural. Unsay wa? Yan naguba man gina akong kural. Wala lagi na ako nagihigot akong kabaw sa imong kural. Ang kaysa mas kabaw. Mas kabaw. Ikihati ka! Kay imuhang kabaw! Gikot sa kukural niya, nakakaon pagi si kong tubo! Kinsa may gagupa si mong kural? Imuhang kabaw! Ang gakaon si mong tubo? Imuhang kabaw! Hindi ang kabaw, iki! Kinsa may gagupa si mong kural? Imuhang kabaw! Kinsa may gagupa si mong kural? Imuhang kabaw!